Maghukom 19. Sa panahon nga wala pa hari ang Israel, mayon sa kalibita nga nagpuyo sa layong dapit sa kabungturan sa Ephraim. Kini nga libita nakapangasawa og sulugoon nga taga Bethlehem, nga sakop sa Juda. Apan ang laki kining iyang asawa, ug mipauli kini sa balay siyang mga ginikanan sa Bethlehem. Nagpabilin siya didto sulod sa 4 ka bulan. Unya nakadesisyon ng libita nga apason niya ang iyang asawa ug alam-alaman nga makig-uli kaniya. Nagpadala siya og 2 ka asno ug 1 ka sulugon. Pag-abot niya didto, mipadayon siya sa balay ug sa dihang nakita siya sa amahan sa babae, giabi-abi siya pag-ayo. Gipugos siya sa iyang ugangan nga magpabilin didto. Busa nagpabilin siya sulod sa 3 ka adlaw nga didto man nagakaon, nagainom ug nagatulog. Sa ikaw 4 ka adlaw, sayo pa kayo sila mibangon og nanghipos kay mo paulo. Apan miingon ang amahan sa babae ngadto sa iyang umagad, "Kaon una kamo sa dili pa mo lakaw." Busa mikaon sila. Miingon pag-usab ang amahan sa babae, "Ugma na lang kamo lakaw kay maglipay-lipay una kita dinhi." Mulakaw na unta ang lalaki apan nagsigig pamugos ang iyang ugangan. Busa nagpabili na lang sila. Pagkabuntag sa 5 ka adlaw, nagaandam na sila aron manglakaw. Apan miingon na usab ang amahan sa babae, "Kaon una kamo ug unya na lang kamo sa hapon lakaw." Busa mikaon una sila. Sa diyang mulakaw na unta ang libita, ang iyang asawa, ang iyang sulugoon. Miingon ang amahan sa babae, "Murag hapon na ug sa dili madugay mingit-ngit na. Maayo pag dinhi na lang una kamo matulog. Paglipay-lipay una kamo ug ugma sayo sa buntag lakaw." Apan wala gayud masugot ang libita. Milakaw gayud sila sakay sa 2 ka asno. Hapon na kaayo sa dihang niabot sila sa Jebus nga mao ang Jerusalem. Usa miingon ang iyang sulugon, "Maayo pa tingalig dinhi na lang kita matulog nining lungsod sa mga Jebusihanon." Mitubag ang libita, "Dili mahimo nga dinhi kita matulog sa dapit nga dili mga Israelinhon ang nagpuyo. Mulaos kita sa Gibwa. Tana, mupadayon kita og lakaw o sa Gibwa o sa Rama kita matulog." Busa nagpadayon sila. Misalop na ang adlaw sa diyang miabot sila duol sa Gibwa nga sakop sa teritoryo ni Benjamin. Misulod sila sa lungsod ug milingkod sa plaza apan wala gayoy miagi kanila nga mupadayon sa ilang balay. Sa diyang ngit-ngit na, may usa ka tigulang nga lalaki nga gikan sa iyang trabaho sa uma. Kining tigulang nga didto kaniadto nagpuyo sa kabungturan sa Ephraim. Apan niadtong higayuna didto sa Gibwa sa teritoryo ni Benjamin na siya nagpuyo. Sa diyang nakita sila niining tigulang, miduol kini kanila og nangutana, "Taga-asa kamo ug asa kamo paingon?" Mitubag ang libita, "Gikan kami sa Bethlehem nga sakop sa Juda ug mopauli kami sa among balay sa kabungturan sa Ephraim. Apan walay miagda kanamo nga mopadayon sa ilang balay. May pagkaon ug ilimnon kami alang sa among kaugalingon ug may kumpay usab alang sa among mga asno. Wala na kami kinahanglanon pa." Miingon ang tigulang, "Ayaw kamo kabalaka. Didto kamo sa akong balay katulog. Andam akong muhatag sa itanan ninyong kinahanglan. Ayaw lang kamo katulog dinhi sa plaza." Busa gidala sila sa tigulang didto sa iyang balay. Gipakaon sa tigulang ang ilang mga asno ug ang unya nanghimasa sila og nangaon. Samtang naglipay sila kalit lang nga gilibutan og bautang mga tawo ang balay ug gisigihad duk-duk ang pultahan. Miingon sila sa tigulang nga tag-iya sa balay, "Pag-awa sa bisita mong lalaki kay makigilawas kami ganiya." Mitubag ang tigulang, "Ayaw mga igala, ayaw ko mo paghimo og bautan. Bisita o kining mga tawana ug makaulaw ka ng inyong pagabuhaton. Aniya ang iyang asawa ug ang akong anak nga dalaga. Ihatag ko sila kaninyo ug buhata kanila ang gusto ninyong buhaton. Basta ayaw lang ninyo himua ka ng makaulaw nga butang sa akong bisita." Wala mamati ang mga tao kaniya. Usa gipagawas sa libita ang iyang asawa ug gitugyan kanila. Giamong-amongan nila siya sa tibok gabi
ug wala undangi hangtod nagbuntag pagkakadlawon. Gipalakaw nila ang babae. Banag-banag na sa dihang miabot kini sa balay sa tigulang, diin atuwa ang iyang bana. Natumba siya sa may pultahan ug dito na nabuntagi. Mibangon ang libita pagkabuntag ug giablihan ang pultahan. Sa iyang pagawas aron mo padayon sa iyang lakaw, nakita niya ang iyang asawa nga naghapa ug ang mga kamot niini didto sa tumbanan sa pultahan. Miingon ang libita, bangon na kay mupauli na kita. Apan patay na diay ang babae busa gikarga niya kini sa iyang asno ug milakaw. Pag-abot niya sa iyang balay, mikuha siya og sundang ug giputol-putol niya sa 12 kabahin ang katang lawas sa iyang asawa. Ug sa niya gipadala niya kini sa 12 ka tribo sa Israel. Miingon ang tanang nakakita nini, wala pagayoy nahitabo nga sama nini sukad pa pagbiya sa mga Israelinon sa Ehipto. Unsay angin atong buhaton?